Bisaya Drama presents Drama sa Kahanginan. Maayong bungkag kaninyo mga antikol, ako si Papa Dudoy ug welcome sa bagong andana sa Drama sa Kahanginan. Panbago ka na, ayaw kalimot og like, share, and subscribe. Dear Papa Dudoy, sa tinuod lang wala ko'y plano nga ibuhagay diri sa kahanginan ang komplikado kong istorya sa bisan kinsa. Apan tungod sa kabugaton sa akong gibati niining akong kasing-kasing, wala ko na kini makaya pa nga pasano ng tanan. Maong nakadesisyon ko nga ako nang ipagawas ang tanan. Ug tungod kay makauulaw kaayo ang istorya nga akong ipaambit kaninyo, ako nangaliw po kaninyo nga itago na lang ko sa pangalang Kintoy. 61 anyos, taga Davao apan diri na sa Maynila nagpuyok. Ako nangaliw po sab kaninyo nga itago ang akong pagkatao ug ang mga taong kauban nako sa akong istorya aron sa dili ni mahukman ug katawan sa mga makadungog niini. Papa Dudoy, ang akong ipaambit kaninyo nga istorya kay nahitabo na pila na sab kadekada ang milabay. Nagdako ko sa maayong pamilya ug aduna sab ko'y buutan nga mga ginikanan. Ug bisan pa sa among kawaladon, wala man sab magkulang ang akong mga ginikanan sa paghatag og mga panginahanglanon namo. Mao nga makaingon sab ko nga swerte kaayo ko nga pagkatao. Tungod kay perpekto kaayo ang akong ginikanan. Papa Dudoy, aduna ko'y igagaw. Tago na lang nato siya sa pangalang May. Sa tanang igagaw nako, si May ang pinakaduol sa akong kasing-kasing. Mura na sabgani imig magsuon kaniadto. Apan Papa Dudoy, aduna ko'y pagbati kang May nga dili nako mapasabot. Ug mas ni grabe pa kining pagbati nako niya sa dihang nimpuyo siya sa among balay miadtong tuig 1978. Nak, diri usa mo puyo ang imong igagaw. Nihangyo ang imong tito Ray nga diri usa siya papuyon samtang gatrabaho siya diri sa Maynila. Ingon sa ako sa akong amahan. Ming pahiyom ko og nakahuna-huna ang amaw na ni ang igayon nga akong makauban si May ug hingpit ko pa siyang mailhan. Ug human yadto mingabot na gyud si May. Gisugat dayon ako siya ug gihatod sa among balay, Papa Dudoy. Guwapa kaayo si May. Aduna manggod siya'y pagkasusama sa artista nga si Carmen Rosales. Nadani dayon ko sa iyang kanyag ug pagkaitsurahan. Gawas manggod sa iyang pagkabuutan, mahigalaon sab kini. Bale, May, ang imong gamiton nga kwarto, mao'y kaning kwarto sa imong tita Susan. Dugay na ka na nga bakante kay taod-taod na sabing pahulay ang akong asawa. Ingon sa akong amahan kang May, usa kini milingi nako. Kintoy, tabangi usa si May nga ayuhon ang iyang gamiton nga kwarto. Human ni Papa Dudoy ming sunod sabdayon ko. Gitabangan nako si May sa paglimpyo sa iyang kwarto. Mautoy hinungdan kung nganong
nakahigayon ko nga ako siyang may istorya. Mao niyang nahimong kwarto sa akong mama so kaniadtong nasakit siya og cancer. Ug kini nga kwarto dunay dagang masakit nga mga handumanan. Akong ingon niya samtang ginapaambit ang istorya sa nangagi sa gamito niyang kwarto. Nakita ko nga naguol ang ekspresyon sa naong ni May. Mao ba? Apan murag mabayloan na kini og mga manindot nga handumanan. Kay ikaw naman ang mugamit niini. Akong pagpadayon. Human niini akong gibayluan ang among hiskutan. Tama di ay. Balitay sad ko. Pila sad ta ka bulan nga wala magkita. Kamusta naman si Tito Ray? Katong balay ni Lola Orang dito sa Matina nga atong kasagaran ginaadtuan kaniadto. Okay pa ba gihapon to? Okay raman si Tatay Ray. Apan daghan ra jud siya og ginabuhat sa among umahan. Katong balay pod ni Lola Orang. Kato. Nakatindog ra man gihapon. Si Tonyo og ang iyang pamilya ang nakapuyo dito karon. Istorya ni May. Nahibulong lang ko, May. Nganong diri pa man ka sa Manila magtrabaho nga pwede naman ka magtrabaho dito sa Davao. Akong pangutanan niya. Mas ganahan ko nga manginabuhi diri sa Maynila. Kabalo na ka. Murag mas challenge ang magkinabuhi diri kaysa dito sa Davao. Ug isa pa, akong nadunggan, mas dako daw ang sweldo diri. Ingon niya. Oo, dako jud ang sweldo diri, pero gastos sad kaayo. Mahal kayong mga pamilitunon diri sa Maynila. Akong pagpahibalo niya. Human niini hamon ang gisugdan ang paglimpyo sa iyang kwarto. Ug samtang kapanilhik ko, aduna usab kipangutana si May kanako. Adunay gisulti ang imong papa nako. Tinuod ba nga naana kay girlfriend? Oo, naana. Janet ang iyang ngalan. Naadiri ang picture sa akong wallet. Human niini magarbuhon kong gipakita kaniya ang litrato sa akong girlfriend. Wow! Na naman di kay uyab. Murag, kanusa lang no? Sa una, sipat yagi tog yelo pa kay kagnipon. Pero karon, ulitaw na kay ka. Ingon ni May nako samtang nahinumdom sa malipayong mga handumanan namo kaniadtong bata pa mi. Ni istorya sad ang dili sipat o. Ikaw manggani, kababae ni mong tao pero hili kay ka mukat-kat og mga punuan. Permi gani ka malatusan ni Tito Ray tungod sa imong pagkasipat. Human niadto, iya kong gigitik sa akong kilid nga iyang ginabuhat kaniadtong bata pa mi. Siyempre, nakasyagit jud ko sa kagilok. Kabalo ba ka nga bayot ra ba ng adunay gilok sa lawas? Nagkatawang ingon niya. Unsay ingon nimo? Ako? Bayot? Di ko bayot uy. Magsupak nako niya. Apan, nagpadayon lang si May sa pagsungog nako.
Tungod kay close me, wala man sad ko nalain o nasuko. Mingkatawa lang sad ko sa iyang pagpanungog. Wa pagiday ka nagbago, May. Sipat gihapon ka hangtod karon. Nagkatawang ingon nako sa akong igagaw. Papa Dudoy, sukad niadto, mas nilabaw ang among pagkasuod ni May sa usag-usa. Ug sa samang higayon, mas mingkusubsab ang akong pagbati para kaniya. Sa sugod kay ako pa kining ginalimod sa akong kaugalingon. Tungod kay maulagi ako siyang igagaw. Apan sa milabay nga panahon, wala gyapon nako napugngan ang akong kaugalingon. Oo, Papa Dudoy, gihigugma ko si May nga labaw pa sa igsoon o ikagaw. Ug kabalo kong mali kini. Apan, bisan unsa ang akong buhaton, di nako mapugngan ang akong mga gibati. Usa ka adlaw, naglagot ko kang May kay nakita nako siya nga aduna sa ilaing lalaki nga kauban. Ang akong balita kay nanguyab daw to sa akong igagaw. Wala ko nahimuot sa akong nadunggan, maong gipangutana sabdayon nako si May kung tinuod ba kini. Please, ayaw na pagselos kang Armando. Amigo raman ako to siya. Pagsugid ni May nako. Siyempre, akong gilimod nga nagselos ko. Dili ko tanga. Kabalo ko, nagselos ka. Naratol ko kay wala ko kabalo kung unsa ang akong irason o kisulti niya. Unsa may hinungdan para magselos ko? Dili man ta kauyabog. Magigagaw man ta, diba? Nagpakaaron ingnong pagbalibad nga akong ingon. Nasayot ko nga doon na kay feelings para nako. Ingon sa akong igagaw. Feelings? Wala man. Akong paglimod, bisan sa tinuod, klaro na kaayo ang akong pagpamakak. Sige ra kag ingon nga wala kay feelings na ako apan lahi ang imong ginapasabot sa imong linihukan. Unsa man jud kintoy? Iingon na ang tinuod ug isugid na nako ang tinuod nga imong gibati. Hantong puntuha, seryoso na si May nako. Ug sa murag iya namang kong nabuking, nagdesisyon na lang ko nga isugid kaniya ang kamatuoran. Oo, May. Gihigugmata ka. Kabalo ko nga mali ni apan dili na ako mapugngan ang akong kaugalingon. Malipayon kayo ko kung kauban ta ka. Ikaw ang gakumpleto sa akong adlaw. May, ikaw ang akong ginahando raw sa akong mga damgo. Ikaw ang akong kanunay nga kauban, ginagakos, o ginahalukan. Kabalo ba ka nga mura na kog buang sa sikig hunahuna nimo? Dili ko ganahan ani nga sitwasyon apan dili na ako mapugngan ang akong kaugalingon. Nagpakahilom lamang si May samtang nagtanaw na ako. Unsa man, paguman ba ni ini? Mupalayo na ka na ako? Akong pangutana niya.
Sigurado ba ka sa imong ginaingon nako? Gihigugma ba jud ko nimo, Kintoy? Oo, sigurado jud kayo ko. Ang akong ingon. Karong kabalo na ka sa tinuod. Higugmaon basad ko nimo? Kadiyot nga kahilom ang mipatigbabaw sa among duha. Naniit kung kinsa ang unang mo istorya. Hangtod nga wala na makagwanta si May, maong siya na ang mistorya pag-usab, Papa Dudoy. Oo, gigugma sad ta ka. Wala sad ko kabalo kung unsa ning nahitabo na ako. Kabalo ba ka nga nung hangtod karon wala paghihapon ko'y uyab? Tungod kay dili ko gusto sa laing lalaki gawas nimo, Kintoy. Dugay na ko nga ganahan nimo. Apan dili na ko masulti nimo kay maulaw ko. Igagaw ta ka ug magulang ko nimo upat ka tuig. Pagsugid niya kanako. Kabalo ba ka, May? Naibulong ko kung anong dili magigagaw ang akong mabati para nimo. Lahi ragit kaayo. Maong nasod ko'y kaisog nga musugid nimo nga gigog mata ka. Kay akong mabati nga laing dugo ang nag-aagay sa atong mga ugat. Wala sab ko kasapot. Ang akong ingon niya. Basta, Kintoy, kung gigugma jud ko nimo, ipabati lang na nako. Ipabati sab nako nimo kung unsa ta ka gihigugma. Ang ingon ni May, usa niya gihatag ang una namong halok. Papa Dudoy niadtong puntuha, ako nang gibulagan ang dugay ko ng uyab nga si Janet. Aron ihatag kang May ang tibuok kong atensyon. Naghinigog maay mi sa akong igagaw. Wala na mo giisip nga magparyente mi. Ginahalukan na ako siya, ginagakos, ug hangtod sa miabot mi sa pagpakikhilawas. 18 anyos ko kaniadto samtang si May kay 23 anyos. Ug sa maong idara, daghang singot na sad ang among napambit sa usag-usa. Resulta sa pag-init sa among mga lawas. Papa Dudoy, akong masulti gyud nga perpekto na ang relasyon namong duha. Kasal na lang gyud ang kulang. Apan kabaluming duha nga dili mi pwede kaslon tungod kay magigagaw man mi. Sa laing bahin niini, among gibuhat ang tanan aron matago namo sa akong amahan ang bawal namo nga relasyon. Ug wala man sab kami nahimong problema ni anang butanga. Apan, sama sa ubang relasyon, gibagyo sab mi ug daghang pagsulay. Mas grabe lang jud pud ang amua tungod kay bawal ang relasyon namo mao nga adunay daghang mga komplikasyon. Ug sa milabay nga panahon, adunay laing babae ang miabot sa akong kinabuhi. Wala na ko siya higugma. Apan, naibog siyag maayo na ako. Maong naghimo siya og pagi aron masidus ko og nagmalampuson jud siya niini. Papa Dudoy, sa sinugdan nahadlok ko nga mosugid kang May sa tinuod. Apan nakauna-una ko nga dili na ako pwede isikreto ang kamatuoran kay moabot ra gyud ang panahon
nga masakpan ra gihapon ko niya. Ug dili ko gusto nga mamakak niya, maong nakadesisyon ko nga isulti na kini kang May. May, nakabuntis ko. Pagsugid nako niya. Ug sama sa akong gi-expect, nakurat og nag-goal si May sa iyang nadunggan, gikan nako. Ming padayon gihapon ko sa akong pagpangayog pasahilo niya. Pasahilo ako, May. Wala na ako tuyo Naboros na ako ang akong classmate apan wala na ako to gigusto. Iya akong gisidus maong wala ako kabalon sa akong buhaton. Sa niadtong takna minghilak na si May tungod sa grabe nga sakit. Abi ba na ako gigugma ko nimo? Nganong imo man kong gibinuangan? Aksidente rang tanan. Gigugma jud ta ka, May. Akong pagpasabot kang May. Karong nakabuntis na ka, kang kinsa namang kamuban. Sa iya o sa ako Seryosong pangutana niya nako. Wala ko kabalo, May. Naglibog sad ko. Kahilakon ako tungod kay naglibog na pud ko ni adtong takna. Basin sa iya jud kamuban. Sigurado sa oras nga mahibaw-an ni sa imong papa, ipakasal jud kaniya sa imong nabuntis. Sakit kaayo imong gibuhat nako. Ingon niya. Papa Dudoy, akong nabati ang sakit sa gisulti sa kuwa sa gigugma kaayo nako nga igagaw. Gusto man nako maginulsul apan ulahin na ang tanan. Nahitabo na ang mga dili dapat mahitabo. Maong wala na ko'y laing mabuhat niya itong takna kung dili muhilak. May, dili na ako pakaslan katong babae nga akong nabuntis. Kalit nga ingon nako samtang gahilak. Og kinsa man sadang imong pakaslan? Ako kintoy. Dili ko nimo pwede pakaslan kay igagaw ta. Ingon pa ni May. Dili ko gusto nga magbulag ta. Dili na ko kaya, May. Nagpadayon nga ingon nako. Panagot itong imong nabuntis. Pakasli. Luoy sa dang imong may imong anak kung dili nimo pakaslan ang iyang inahan. Wala siya mailhan nga amahan. Ang tambag kanako ni May samtang gahilak. Tingali, mao na niyang panahon nga humano na nato ang unsa man ang naanta. Magbulag na lang ta kintoy. Apan ming supak ko sa iyang gingon. Dili, May. Dili ko makigbulag nimo. Palihog. Ayaw ni buhata sa kuwa. Di na maayo ning atong relasyon kintoy. Magigagaw tang duha. Yung sa tinuod lang usahay, ginalood ko sa atong mga ginabuhat duha kay nagakinan-an na tao gatong mga unod. Ingon ni May nako. Mas kinahanglan ka sa imong mahimong anak pohon. Pakasili ang babae nga imong nabuntis. Ayaw katalaw og atubang sa problema nga imong gisudlan. Dungag paniya.
Papa Dudoy, bisag sakit kaayo nga mulayo sa taong gigugma kayo nimo, kiantos ko kana. Una sa tanan, kay sala man sad nako ang tanan. Tungod kay ako ang nagbinuang niya. Ikaduha, dili maayo ang relasyon namo sa tubangan sa Dios kay magigagaw man mi. Siyempre, magigagaw man mi ni May, mao nga naghimo og paagi ang Dios aron magbulag mi. Papa Dudoy, human kami nagbulag ni May, na-depress ko ug nawad-an ako gana nga mabuhi. Niundang ko sa akong pagskwela kay dili na ako kaya magkonsentrar ug si May ang kanunay nga naa sa akong hunahuna. Papa Dudoy, wala ko'y laing gibuhat kaniadto kun dili muhilak ug permi sab na akong ginaingon sa Dios nga unta wala mi niya gihimong magigagaw ni May aron dili mi masakitan ug ingani. Papa Dudoy, kanunay kong ginapangutana sa Dios kung gigugma ba niya ko o wala. Kung gigugma ko niya, dili ko niya pasagtan nga mahigugma sa akong igagaw. Dili niya itugot nga muhilak ko ug masakitan ug ayo. Sa akong pagtugyod kay wala gyud ko gihugma sa Ginoo, maong nagsugod nga nawad-an ako pagtuo kaniya kaniadto. Apan Papa Dudoy, nasayop ko. Tungod kay hinay-hinay sad kong naulian sa sakit nga akong nabati, sukad ni adtong niabot sa akong kinabuhi ang akong anak na si Gab. Nakatutok lang ang akong tibok atensyon sa akong anak. Wala na ako tagda kaniadto si Riel, ang babae nga akong nabuntis. Nag-ipon mi ni Riel tuig 1979. Apan wala sab mi magdugay kay gibulagan ko ni Riel ug gibili niya nako ang akong anak ug mingkuyog sa laing laki. Wala ko nasakitan niadto Papa Dudoy. Wala mangyud nako gigugma si Riel. Ug tungod kay gusto ko magbag-o sa akong kinabuhi kauban si Gab, nagdesisyon ko nga mopuyo sa among lungsod sa Mantina, Davao City. Apan sa adlaw nga mulakaw nako, aduna ko'y usa ka babae nga nahibalag nga mahimong parte diay sa akong kinabuhi sa umalabot. Nahinumdum ko og tinaw pa kaayo kini sa akong alimpatakan, Papa Dudoy, nga anak ko sa terminal sa bus. Maupay pag-abot na ako sa Matina, kauban ang akong anak nga nagahilak. Ako nakadesisyon nga mohunong usa aron makahuna-huna kung unsay buhaton aron muundang na ang akong anak sa paghilak. Panuhutan jud na kung pasagdan na rin mo nga magsige naghilak. Ingon sa babae nga akong tapat. Sa dihang milingi ko kaniya, mikalit na lang og lukso ang akong kasing-kasing. Idaran na siya apan guwapa kini og adunay nindot kaayo nga mga mata. Mingpahiyom siya kanako samtang nagtagbo ang among mga mata. Kapila na ako gisulayan nga paundangon sa paghilak ang akong anak. Apan dili gyud siya. Wala man sad ko kabalo kung unsay problema. Mao pa say paghilisad na ako sa iyang lampin. Ang ingon nako sa babae samtang ako gihapong ginasulayan nga pahunungon si Gab sa paghilak. Gusto ba ka ako na lang ang magpahupay sa imong anak? Kabalo kong moalaga og baby. Ingon
sa babae. Gihatag sabdayon nako ang akong anak ug didto nako nakita kung giunsa niya pagpahupay sa bata. Ning bilib ko niya kay maayo kaayo siya moatiman. O di ba? Wa na nihila kang imong anak. Natulog ra na siya karon. Ang ingon niya nako human nako makitan sigap nga natulog nagmaayo niya. Salamat. Mauray akong nasulti niya. Liwat jud kaayo nimo ang imong anak. Iyang pagpadayon. Mangutana lang unta ko. Asa man ang iyang mama? Iyang pangutana nako. Gibiyan mi sa iyang inahan. Akong nakitaan nga nagmasulubon ang ekspresyon sa nawong sa babae. Mao ba? Unsa man siyang klaseng inahan? Pati iyang anak iyang gibiyaan. Asa naman tawon iyang konsensya? Ingon paniini. Human niini, ako sa pisulayan ug bago ang among istoryahan. Taga Davao basad ka? Akong pangutana niya. Miyango ang babae ug mingon, taga Matina ko. Papa Dudoy, nahimuot ko sa akong nadunggan. Taga Matina man sad ko. Dito ko nidako ug dito sab mi padulong sa akong anak. Kung mauna, sabay na lang ta. Ingon sa babae nako. Ug samtang nagsakay mi og jeep padulong sa Matina, nagistoryahan na mi sa babae nga akong nailhan sa pangalang Inday. 40 anyos na siya apan akong masulti nga mas bata pa kinitanawon sa iyang edad. Sa laing bahay niini, ako kay 19 anyos pa lang niadtong mga panahona. Ulitaw pa si Inday apan kabalo siya, moatiman og bata kay matod pa niya, nakatrabaho siya, isip iyaya kaniadto. Wala nagdugay kay among naisgutan ang pagpangita nakog trabaho. Sakto pud kaayo kay supervisor siya sa usa ka factory sa pagkaon ug nagapangita og factory worker ang ilang kumpanya. Akong ingon nga interesado ko sa trabaho ug mingsad si Inday nga iya kong tabangan nga makasulod dito. Papa Dudoy, sa tabang ni Inday, akong nahimo nga magbago sa akong kinabuhi. Sa iyang tabang kay nakatrabaho ko sa usa ka bag-ong factory diri sa Matina. Ako usab nahigala si Inday ug maingon pud na ako nga malipayon ug kumpleto ang akong adlaw kung kauban nako siya. Apan sa milabay nga panahon, hinay-hinay nga natagaan og luna si Inday sa akong kasing-kasing. Wala sab ko kabalo pero dili na ko mapugngan nga mopitik ang akong kasing-kasing para kaniya Papa Dudoy. 19 lamang ko kaniadto ug siya 40 na. Apan wala na himong babag ang edad para ako siyang higugmaon. Sa una nakong pagsugid sa akong pagigugma kay Inday, kay iya kong gibalibaran tungod kay murag anak ra daw ang iyang tanaw nako. Apan wala ko miundang kaniadto sa akong pagpanguyab kang Inday. Bisan pag wala sab ko kabalo kung paghigugma ba jud ang akong nabati para niya.
Ako gihapong gipadayon o gisugot rasad ko ni Inday. Papa Dudoy, nagmalipayon man sabmi sa among relasyon ni Inday. Usahay mangluod mi sa usag-usa apan sa kinatibukan malipayon mi nga kauban ang usag-usa. Maong sa milabay nga mga bulan, ako siyang giimbitar nga moadto sa simbahan. Nakabot mi sa simbahan ug wala kayo tao tungod kay Sabado. Ug ako dayon siyang gidala sa tubangan sa altar. Kintoy, unsay naa? Nganong imo man kong gidala diri? Ulat sa, murag nakatagan ako kung unsa ni. Ingon ni Inday nga nagpahiyom tungod kay kabalo siya sa mosunod nga mahitabo. Tama ka, Inday. Nata diri aron personal na akong maingon nga gusto ta kaminyuan. Gusto ta ka pakaslan, Inday. Dawat ako isip nga imong kapika sa imong kinabuhi. Akong ngutana niya. Manguratan man sad tanimo oy. Ang ingon ni Inday nga kaniadto pula na kayo ang nawong tungod sa naulaw kini. Inday, gusto lang na ako nga makabalo ka nga gigugma kayo ta ka. Nga andam kong ihatag kanimo ang akong kaugalingon aron imong mabana. Akong pagpadayon. Kabalo man ko anak, Kintoy. Oo, ako kang ginadawat. Ingon ni Inday kanako. Akong ginadawat ang imong gitanyag nga kasal. Kay gigog masad kayo ta ka. Sa tinuod lang, gusto na sad nako mupuyog malinawan kauban ka. Dugay ko na kining gipangandoy. Dugang paniya. Gikakus na kog kusog si Inday human nako madunggan ang iyang mga gingon. Kabalo ba ka, Inday? Ikaw rang akong gipangandoy nga maasawa? Ikaw rang ginapangita ni ining akong kasing-kasing o guna-una? Mao nga karong ikasal na ta, akong saad nimo nga paningkamutan nako nga mahimong maayong bana kanimo og sa mahimong pamilya nato. Inday, akong ipanumpa kanimo nga ikaw ra ang akong higugmaon ug akong isaad nimo nga dili ta kapahilakon ug binuangan. Dili ta kabiyaan ug mag-uban ta hangtod sa kamatayon. Kana, saksi ang Diyos sa mga saad nga akong gibuhian diya kanimo. Ingon nako. Salamat, Kintoy, ha. Swertiha din ako oy. Kaya akong mabana ang lalaki nga gigugma ko pag-ayo. Bisan pag tigulang nako og dako ang gintang sa atong edad kay gihigugma gihapon ko nimo ug wala na ulaw sa mga tao sa atong palibot. Gipaglaban ko nimo sa mga taong ni judge nato. Salamat kaayo, Kintoy, ha. Ang ingon ni Inday. Human niini kay usa ka halok ang akong gibuhian niya. Kanusa ba nato iingon kanila ang atong relasyon? Iyang pangutanan nako. Buutan man si Papa. Ayaw ka problema ato. Iyang madawat ang
atong relasyon, ingon nako. Ug sa pila ka adlaw ang milabay, nagkita na sab mi ni May sa Matina. Ug didto iyang nabalitaan nga aduna na ko'y babae nga pakaslan. Ug sama sa akong gidahom, nagmasulubon si May ug iyang gisugid kanako nga gihigugma paghihapon ko niya. Papaduloy sa tinuod lang, wala na jud nako isipa nga mag-cross pa ang dalan namo ni May. Ug moangkon ko nga nakabatipod ko kasakit sa akong kasing-kasing, human ko siya makitan pag-usap. Apan ako na lang gikalimtan si May, tungod kay anaa naman si Inday. Mao nga paglabay sa pila ka bulan, kay nagpakasal namin ni Inday sa West sa San Pedro. Human niini, mingbalik mi sa Matina ug nagkinabuhi nga magtiayon. Sa lain nga bahin, tungod kay ang akong atensyon ana sa akong obligasyon isip nga banan Inday, ug tungod sa kadlok na sab nga madunggan nga dili moyon ang akong amahan kang Inday, ako sa kining itago sa akong papa nga aduna na ko'y asawa. Bisan pa nga kanunay ko nagapadala og sulat dito sa Maynila. Hangtod sa usa ka adlaw kay mingsugid nako sa akong amahan sa kamaturan ug iya kong gingnan nga muli sa Maynila. Misugot sabdayon ko sa gusto sa akong amahan. Hangtod sa usa ka adlaw kay nakaabot namin Inday sa bus terminal sa Maynila. Naghinam-hinam ming duha kay mauni ang unang higayon nga mailhan sa akong amahan ang akong asawa. Mapailubon kami nga naghulat kaniadto tungod kay matod pa niya, iya daw ming sunduon sa akong asawa sa alas 4 sa hapon. Ug sa wala pa madugay, iabot na si Papa nga malipayon nga mingsugat nako. Apan papadudoy, nabayluan ang kalipay sa among panagkita, human makitan sa akong amahan, si Inday. Pa, si Inday, ang akong asawa. Apan, naguol ang akong amahan sa iyang nadunggan ug mausab si Inday. Nahibulong sab ko kay murag dugay na silang magkaila sa akong amahan. Inday, Diyos ko, ikaw ang asawa sa akong anak? Nagkurog, ngaingon ni Papa. Ikaw ang amahan ni Kintoy? Nahadlok, ngaingon ni Inday. Bong, asa ang akong anak nga akong gipaampon nimo? Hysterical nga pangutanan niya sa akong amahan. Inday, wala mi anak ni Susan. Maong si Kintoy ang giisip namo nga anak. Kahilakon nga pagsugid sa akong amahan sa akong asawa. Pa? Inday? Unsay buti pasabot niini? Naglibog ko. Ang ingon nako nga naglibog sa mga pangitabo niadtong takna. Giampon ra ka namo ni Susan, Kintoy. Dili ta ka tinud nga anak. Naghilak nga ingon sa akong amahan kanako. But pasabot, dili na ako igagaw si May. Miyango ang akong amahan sa kuha, isip nga tubag. Human to, nagdesisyon mi nga muli usa sa balay aron ipadayon ang naputol
nga mga pagsugid namo. Kintoy, dili mo pwede nga magminyo ni Inday. Ikaw, Inday, nisulod mo sa imong anak sa dako kaayo nga problema. Ingon sa akong papa sa akong asawa. Imong anak si Kintoy. Siya ang imong gipaampon namo ni Susan. Imong kaugalingong dugo o gunod ang imong bana. Sa kaniadtong higayon, Papa Dudoy, kay nagol ko. Nakaamgo ko sa sayop nga nahimo namo ni Inday. Kintoy, imong inahan si Inday. Minghilak, si Papa humanyad to. Apan, giunsa man. Inday, nganong wala kaniingon na ako nga doon na kay anak? Abi na kog. Wala pa na ako mahuman ang akong ginaingon sa dihang mingtugan na sinday sa tinuod nga nahitabo. Nadisgrasya ko, Kintoy. Anak ta ka sa akong pagka makasasala. Sa tinuod lang, wala sab ko kabalo kung kinsa ang imong amahan. Kintoy, bayaran ko kaniadto. Dili ta ka kaya buhion sa una maong gihatag ta ka. Gihatag ta ka kang bong kay nabalitaan ako nga gusto sila magampon. Ingon ni Inday. Ug tungod niadto, mas misamot ko nga nag-uol og mingilak pagayo. Pasaylo ako, nak, kung namakak minisusan nimo. Ang ingon sa akong amahan nako. Apan, nak, pagbulag na mo ni Inday, dili pagigumay nga magtiayon ang inyong nabatian sa usag-usa, kundili pagigumay sa usa ka anak ko ginahan. Papa Dudoy, mauna ang kamaturan nga di na ako madawat hangtod karon. Di na ako madawat nga si Inday nga akong gigugma kay ang tinuod ko ngaynahan. Og tungod niini, hapit ko mawala sa akong pangutok ug hapit na sab ko magpakamatay. Tungod sa grabe nga depresyon. Nagbuwag sabdayon min Inday ug minglayo ko hangtod sa iyang pagpanganak. Ug human niini mingbalik ko sab sa akong amahan. Samtang si Inday kay ming palayo na. Wala na ko'y nabalitaan niya sukad kaniadto. Apan, iyang gibilin kanako ang among anak nga si Anton. Ug ako ang nagpadako niya. Bali si Anton kay akong anak apan ako sab kining igsuon. Nagdesisyon na lang sad ko nga dili na kini ipahibalo sa akong anak kay kabalo ko nga masakitan ra kini. Karon, Papa Dudoy, kay tigulang nako. Aduna nay nagkadaiyang pamilya si Gab ug si Anton. Aduna na sab ko'y mga apo. Ako karon kay nagpuyo ilagab ug nagnegosyo ko kananan sa palengke dool sa Amua. Hilom na ang among kinabuhi. Apan bisan pa sa pila na kadekada ang minglabay, dili gyud nako malimtan ang akong kaagi. Kinilang ang akong maipaambit sa inyong programa, Papa Dudoy.
Daghang salamat ug maayong adlaw kaninyong tanan. Diri na lang kutob, Kintoy. Makapakurat ug makapag-uol ang nahitabo sa kinabuhi ni Kintoy. Mga higala, makaingon ka nga gidulaan sila sa kapalaran. Ug sakit pamalandungon nga katong tao nga imong gihiyugma ug imong gipakaslan, katong tao nga abi nimo makauban nimo sa walay katapusan, kay ang tinuod di ay nimo nga inahan. Wala ta kabalo kung nganong gidulaan sila sa kapalaran. Apan bisan pa man yana, nahimong maayo man gihapon ang kinabuhi ni Kintoy human sa mga nahitabo kaniadto. Mingdako nga tarong ang iyang mga anak ug nakabaton og maayong pamilya. Apan mausad lagi, lisod kaayo kalimtan ang ingato nga mga panghitabo. Sigurado nga kana magpabilin sa imong hunahuna ug imo na kining pagadadon hangtod sa katapusang gininhawa. Wala ta kabalo kung unsay nahitabo kang inday human yadto. Apan sigurado ko nga nakonsensya siya human niya biyahe ang iyang anak. Dili kato mahitabo ang kato nga mga panghitabo kung wala niya gibiyahan si Kintoy kaniadtong bata pa kini. Apan dili sab nato basulon si Hintay kay sigurado nagbasol na sab siya niadtong mga butanga. Para kang Kintoy, kabalumi nga imo gihapong nabati ang kato nga mga panghitabo sa imong kinabuhi. Apan wala na tay mabuhat pa. Dawato na lamang nato to ug ipadayon ang atong kinabuhi. Ug bisan pa sa ingato nga panghitabo kay naka-recover gihapon ka. Maunay pagpamatuod nga wala ka gipasagdan sa Dios sa kato nga pagsulay. Kabalumi nga moabot ra gihapon ang adlaw nga mawala ng kabugaton sa imong kasing-kasing basta kay mosalig lang ka sa Dios. Daghang salamat sa imong pagsalik sa drama sa kahanginan ug maayong adlaw sab kanimo. Sa atong mga tigpaminaw, daghang salamat sab kaninyo. Kini si Papa Dudoy sa drama sa kahanginan.